Ang ikalima nga nag-unang sakit sa mga Pilipino mao ang cancer. Ingon pa ni Dr. Willie Ong, kung ang usa ka tawo or kung ikaw wala pa'y cancer, mauni ang mga dapat natong kaunon kay mga anti-cancer food. Kung kadumdum mo na atay na hisgutan diri sa DXMUFM nga mga anti-cancer food. So again, unsa man to siya? Kato mga kamatis, carrots, ug kalabasa at mga anti-cancer food. So pwede po daw kuno kani nga mga klase nga pagkaon kay makalikay pud ni siya nga magka-cancer. Unsa man ni sila? Sama sa green tea, curry powder, ahos, sibuyas. Ato na ning na-discuss last time. Pwede pud ka na sibuyas dahon, repolyo, cauliflower, tofu or tokwa, ug talong. Imagine, apil ang talong di ay. Dapat gyud daw kuno nga kani nga mga anti-cancer food maoy always nato i-serve dinha sa atong mga lamesa every kaon. Daghanon gyud daw nato ang pag-serve or pagkaon aning mga anti-cancer food. Likayan or at least kunhuran i-minimize ang pagkaon o dili mga masustansyang pagkaon. Sama sa karning baboy, karning baka, hotdog. Nakabasa ko nga ang hotdog number 1 nga pinaka dili healthy nga pagkaon. Apil na ni ana ang bacon, ham, ug longganisa. Kung muadto bitaw mo sa balay, di gid mo kakita ani nga mga pagkaon. Hotdog, bacon, ham, longganisa. Never mi gagapalit ani kay kabalo man mi nga naay mga preservatives. Unya nabe mi baby. So dili siya pwede, no? Okay, kung unsa imong i-serve diya sa imuhang lamesa makitaan sa bata, mao imong kaunon, mao pud ang ilahang kaunon. So dapat nga ato ning i-serve kato akong giingon kaganina no nga mga kamote, kamatis, carrots o kalabasa. Dayon katong green tea, curry powder, ahos, sibuyas dahunan, repolyo, cauliflower, broccoli, apil ana, tofu or tokwa, talong. Mao na sila ang mga anti-cancer food.